journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, ginang patay human maanod sa baha, iyang kaipon nakalingkawas. Masakiton nga NPA nga na-rescue sa mga sundalo, gipatambalan sa ospital. Sa detalye sa ato mga balita, patay ang usa ka ginang human kini maanod sa baha tungod sa paglapaw sa ilang giagian nga sapa sa Barangay Suong sa Digos City niadtong Biyernes sa gabi, Oktubre 1, 2021. Swerte nakalingkawas ang kaipon niini human makagunit sa sementado nga bahin nga nagsilbing railing sa dalan. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Kita na kumotor kay maanod naman. Wa na ko kakaya. Gikonsidera sa 59 anyos nga si Rudimil Mugaling nga ikaduhang kinabuhi na niya ang pagkalingkawas human diriot maapil og kaanod sa baha atol silang pagtabok sa gamayng tulay sa Barangay Suong, Digos City, Biyernes sa gabi. Pauli na niadtong tuwora si Mugaling angka sa motorsiklo ang kaipon niini nga si Roselyn Artobado diyang naanod sa baha. Sabado sa buntag na nakita ang patayng lawas sa 46 anyos nga ginang kinsa usa ka security guard. Nasangit ang patayng lawas niini sa mga gapnod sa sapa. Gibana-banang usa ka kilometro gikan sa naanuran nini. Naningkamot ko nga dili ko madala dito sa baha. Mga 10 minutes na kumutong diha sa maong poste og naningkamot gyud ko nga makagawas ko. Og diha nakagunit kog bato og dayon nilukso ko dito sa daplin og dayon gitawag na ako akong misis, wala na motubag tungod kay una na siya naanod dito sa sapa. Giapas di Mugaling ang kaipong si Artobado ug nilaho sila sa pagpauli bisan ni bunok ang kusog nga uwan. Nakita na ko ang tubig nga gamay man, wala kaabot sa tuhod. So pag abot na mo sa tunga sa maong tulay, ni kusog ang dako kong baha. O nanganod ang mga kahoy, uban ang mga buho, mo to'y nakahapak sa amoa. Pauli na ang mga biktima ni adtong higayuna agi dinhi sa overflow apan wa sila masayod nga kalit moabot ang ulo sa baha. Hinungdan na anod ang asawa apil ang motorsiklo apan swerteng naluwas ang bana niini human nakagunit sa simentong parte dinhi kilid sa tulay. Ang nasinating pag-ulan epekto sa Intertropical Convergence Zone kon ITCZ. Tungod niini mipahimagno ang Taga City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CDRRMO sa mga residente nga mag-amping. Kung tanaw nato nga murag kusog ang current sa tubig sa sapa, di na nato pugson og tabok or parehas tong nahitabo sa Barangay Suong na creek, so nga naanod sa sapa. Kasamtangang nakasinati og madag-umong kalangitan ug gilauman ang patak-patak nga pagbundak sa ulan hilabi na panahon sa kagabhion. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Gi-anunsyo na ni Presidente Rodrigo Duterte ang iyang pagretiro sa politika. Una nang namahayag ang Pangulo nga mo kandidato pagka Vice-Presidente sa 2022 national ug local elections. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Dungan sa pagduso ni Senador Christopher Bongo sa iyang Certificate of Candidacy pagka Vice President sa 2022 national elections niadtong Sabado, October 2, 2021, gianunsyo usab ni Pangulong Rodrigo Duterte iyang pagretiro sa politika. Now I'd like to address myself to the entire nation. The universal sentiment of the Filipino as reflected in the different surveys and in many forums and caucuses and meetings to discuss what I should do in my life.
The overwhelming, I said, sentiment of the Filipino is that I am not qualified and it would be a violation of the Constitution to circumvent the law, the spirit of the Constitution. And so, in obedience to the will of the people who, after all, placed me in the presidency many years ago, I now say sa mga kababayan ko, sundin ko ang gusto ninyo. And today, I announce my retirement from politics. Giubanan sa Pangulo sa COMELEC si Senator Bongo kinsa mi file sa iyang COC aron mulansad pagka Vice Presidente. Apan adunay mga espekulasyon nga estratehiya lang kini kay posibleng mo-withdraw sa iyang kandidatura sa pagkamayor ang anak niining si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ug mokandidato sa pagkapangulo sa PILI. Una nang namahayag si Pangulong Rodrigo Duterte nga magpapili isip Vice Presidente human sa iyang termino. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, stay safe. Naog daw sa sunog ang usa ka boarding house sa Digo City, Davao del Sur karong hapon. Nadamay sa sunog ang kasikbit ni ini nga kapilya. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Milagro alang sa 67 anyos nga si Carlota Carca nga wala malakip og kasunog ang imahe ni Senyor Santo Niño sulod sa ilang kapilya. Naangin ang ilang kapilya, human misilaob ang kalayo gikan sa katapad niini nga boarding house sa dalang Strada 5 sa Digo City, Davao del Sur pasado alas 2 kaganiha sa hapon. Sunog man ni dong pero tanawa wala gyud iyahang kanang kahoy man ni siya dong. Wala gyud ganin tao no. Milagroso gyud kay ninyo ba. Gisuwayan pa og salbar ni Carca ang ubang mga gamit sulod sa kapilya apan kay dako na ang kalayo wa na niya kini pugsa. Nagunit ko sa susi sa kapilya kay kuhaon ako sa ninyo. Daghan og iniingon akong mga igsoon og akong pagumangkon. Ayaw sulod nami kay delikado na kaayo. Nga pero tanawa o sa morani. Ilisan na ni sininyo godas kanang kuana ni problema. Maayo na lang kay nakamata ang natulog nga border sa nasunog nga paabangang balay nga si Risa Gonzales. Kay nakabati siya og kusog nga buto sulod sa ilang gipuyan. Nay di buto, o tong paggawas na ako, paglantaw na ako, nanay ni siga. Nidagan na lang pud ko palikod no tong nangay kog tabang diri Na taon-taon pa man niabot ang mga bumbero niya. Mo to pag-abot nila wala na sunog na. Wala ko kay balo kay nakuyawan magkukuabi tinawag sa kuaba nga. Ang balay na sa ati sunog. Nagtuo ang Bureau of Fire Protection nga ang nakasaksak nga ceiling fan nga ni overheat mao ang tinubdan sa sunog. Ato ang initial na pag-interview sa mga nasunugan, gikan doon sa nakasaksak mga ceiling fan niya na nanggikan din sa mga Sa kasamtangan, padayon pang gimbestigahan sa kabumbiruhan kung unsa ang tinuod nga motibo sa sunog, apil ang pagsuta kung pila ang damyos niini. Wala hinoy natala nga nasamdan o namatay sa insidente. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Na-rescue sa mga sundalo sa 60th Infantry Battalion sa Philippine Army ang usa ka masakiton nga miyembro sa New People's Army sa kabukiran sa Kapalong, Davao del Norte. Human kini giabandona sa iyang mga kauban. Giila ang na-rescue nga si Buwakan tumagsa tinuklay sa Guerrilla Front 3 kung asa na-rescue kini sa Umayam River, Sitio Bagtok, Barangay Gupitan, Kapalong. Base sa report sa 10th Infantry Division sa Philippine Army, dihang gibiyahin na sa mga sundalo si tinuklay na engkwentro nila ang mga kaubanan niini sa lugar og milungtad sa halos 20 minutos ang sinukliay og bala. Usa ka NPA ang namatay atol sa engkwentro og na-recover ang usa ka M16 rifle. Nadala sa mga sundalo sa Kapalong District Hospital ang na-rescue nga si tinuklay sakay sa ambulansya.
Sumala ni Lieutenant Colonel Ronaldo Sarmiento, ang commanding officer sa 60th Infantry Battalion. Naglisod na ang mga NPA sa ilang AOR tungod kay wala na'y nakuhang suporta gikan sa mga tao. Giila ni Brigadier General Jesus Durante III, ang commanding general sa 101st Brigade sa Philippine Army, ang kaisog sa mga sundalo sa pagdepensa sa mga sibilyan ug paglutos sa mga NPA. At tangi! Tagum City flyover giablihan na. Unsa kaha nga klase sasakyanan ang gitugutan nga makaagi? Og usa ka lalaking nagmotor gipusil patay sa mga armado sa Magpet, Cotabato. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Giablihan na karong adlaw Oktubre 4, 2021 alang sa mga motorista ang pinakataas nga flyover sa Mindanao ug Visayas nga Tagum City Flyover. Proyekto kini nga gitukod sa Department of Public Works and Highways kon DPWH ubos sa Build program sa Administrasyong Duterte. Nagpasalamat si Tagum City Mayor Alan Rillion sa national government sa kahingpitan sa flyover kay dako kining tabang aron maluagan ang traffic sa syudad. Subay sa City Ordinance number 946 ug Republic Act 4136 kon Traffic Code of the Philippines. Gidili nga moagi sa flyover sa Tagum City ang mga motorized tricycle, pedicab ug bisan unsang three-wheeled vehicle. Truck nga 40 tons ang gibug-aton. Bawal sab ang jogging ug walking ug pagkuha og bisan unsang parte sa flyover kay ang madakpan pamultahon og 500 pesos. 1.6 kilometers ang gitas-on sa Tagum City Flyover. Gipasigarbo sa mga taga Davao del Sur ang ilang lamian o kanunay init pa nga bibingka. Gani nahimo na sab kining panginabuhian sa usa ka pamilya sa lugar. Ani ang report ni Leo Febra. Alas 5 pa lang sa kadlawon, gapanawag na og customer si Melchora si Santi sa Sulok, Davao del Sur. Kay luto na ang iyang baligya nga bingka. Kada adlaw galuto og napulo ka kilo nga bingka si Melchora. Unom katuig na niya kini nga panginabuhian. Ang recipe natun-an pa niya gikan sa iyang mga ginikanan. Napiktuhan man ang ilang kita tungod sa pandemya, apan milahutay sila kay wala siya mawadig paglaom nga kanunay makaluto alang sa mga lumalabay niya nga mga suki. Sugod ko sa ginagmay nga kapital sa pagluto na kog bibingka, nagsugod ko sa 3 ka kilo ngadto sa polo hantod nag 15.
Hantod niabot ang pandemya, nibalik mi sa 5 ka kilo o karon nibalik na pod mi sa 10 kilos. Sa hinahinay nga paningkamot, naka-recover ra gihapon. Ginaling nga pilit, gata sa lubi ug asukar ang nagunang kinahanglanon sa pagluto og bingka. Taod-taod nga galuto og bingka si Melchora, aron kanunay nga init ang iyang baligya nga bingka. Namatikdan manggod niya nga mas ganahag palit ang iyang mga customer kung init pa ug bag-ong luto ang bingka. Lami man malasa. Malasa. Lami siya, padayon lang ta pag lami, dili mabawasan ang lasa niya. Alabay mo palit. Ambi wa may laing bingka diri. Pan original man, pangpasalubong lang sa mga bata. Di mo minus 2,000 pesos ang kita ni Melchora sa pagluto ug pagbaligya og bingka kada adlaw. Dakong tabang na kini karong panahon sa pandemya, aron dunay makaon ang iyang pamilya ug masuportahan sab ang pag-eskwela sa iyang mga anak. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. Ug ning higayuna, sayron sab nato ang mga balita dinha sa probinsya sa North Cotabato, pinaagi sa atong News Bureau Chief nga si Maricel Butardo. Sel? Daghang salamat, Paul, sa mga balita dinhi sa North Cotabato. Dead on arrival na sa ospital ang usa ka lalaki nga trabahante sa usa ka delivery courier sa Kidapawan City human kini gipusil sa wala pa mailang mga armado sa Magpet, North Cotabato. Aniya ang report ni Lizelle Banga. Personal nga kasuko ang usa sa mga motibo nga ginalantaw karon sa mga otoridad sa pagpusil patay sa delivery courier nga si John Paul Pacot. Niadtong Sabado sa hapon, Oktubre 2 sa Barangay Poblasyon, Magpet, North Cotabato. Sa atong pakighinabi kang Police Major Marvin Carisma, ang hepe sa Magpet Municipal Police Station. Igo lang nag-deliver og parcel ang biktima sa lungsod. Apan pag-abot ni ini sa nasangpit nga lugar, gidikitan siya sa duha ka armadong lalaki o gipusil kini sa makadagang higayon. Ang biktima, 28 anyos, minyo o residente sa Purok Abocado, Barangay New Bulatukan, makilala. Habang nag-deliver siya, pabalik na siya kauli na. Pag-abot dito dapit sa may unahan lang sa may health center ba to. Ni kumpunto siya, niharang ba ito nga ng motor code. O sa niya, gipusil siya dayon sa mga suspect. Dili po na ako maingon nga riding in tandem siya pasakay ang mga suspect. Nakasakay mo lang ito motor bati sa isipin sa mga witnesses. Nakaangkon og daghang samad pinusilan ang biktima. Kinsan nadala pa sa balay tambalanan. Apan gideklara ng dead on arrival sa doktor. Base sa nakalap nga ko ang mga ebidensya dito sa crime scene, anay nakuha nga upat ka fire cartridge sa katong investigador, no? Mo kini ang kuan 9mm nga kuan nga fire cartridge. 9mm caliber pistol ang posible nga gigamit kay mao to na recover dito sa crime scene. Sa matter of fact, ginatanawan ni natutong area dito kung may mga CCTV, no? Kaya pasig na hagip sa CCTV itong mga suspect. Ang biktima, trabahante sa usa ka delivery courier sa Kidapawan City. Matod sa PNP, kini ang unang kaso sa pagpamusil sa lungsod sa Magpet, gikan sa bulan sa Enero hangtod sa kasamtangan. Lizelle Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Idawat na sa dulan duha ka gatos ka mga barangay community volunteers sa lungsod sa Carmen, North Cotabato, kaganihang buntag ang ilang ayuda gikan sa provincial government. Midawat og tag 4,200 pesos kada usa ang 95 ka mga barangay health workers, 35 ka BNS og 63 ka DCW. Nga tanan mikabat sa kapin 810,000 pesos nga kinatibuk ang ayuda. 5 ka gatos 52 ka mga barangay peacekeeping action team kon BPATSAB ang midawat sa ilang honorarium og bag-ong uniforme. Gawas sa ilang incentive nakadawat sab ang mga community volunteers sa lungsod og tag 5 ka kilo nga bugas. Ug mao kadto ang mga balita nga naglangkob dinhi sa North Cotabato gikan dinhi sa Kidapawan City. Balik kanimo, Paul. Daghang salamat, Maricel Butardo. Ug mao kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, ug sa Twitter, newsline.ph.
Kung aduna mo yung mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. O Channel 49 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. 82 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!